Kusong na kumpleto ang ilang deradicalization training ang unang batch sa mga peace advocates o kanhing membro sa CPP-NPA-NDF sa probinsya sa Surigao del Sur bag-uhay lang samtang formal usab nga gilusad ang ikaduhang grupo sa susamang programa. Ang programa gihimo pinaagi sa koordinasyon sa provincial government sa Surigao del Sur og nagkadaiyahang national agencies nga nagtinguha sa pagtabang sa mga kanhing rebelde sa hingpit nga pagbalik sa sabakan sa komunidad og pagpuyo nga malinawon. Tumong sa training ang paghatag og psychological support, ideolohiya nga pag-ila, skills development og pagpalig-on sa papel sa mga partisipante isip mga peace advocates sa ilang tagsa-tagsa nga barangay. Padayon ang paningkamot sa probinsya nga makahatag og mas lawom nga suporta aron mas siguro ang hapsay nga reintegrasyon sa mga kanhing membro sa rebelding grupo og aron mapalig-on ang kalinaw og seguridad sa rehiyon. Katropa, aron mas matinaw ang pananaw, pag Vision X Plus Soft Gel Capsule alang sa nagkahiosang Pilipino sa Pilipinas. Ale Vesante, X sa